Exodo chapter 7. Ang nahauna nga kagul-anan, ang tubig na himo nga dugo. O si Jehovah miingon kang Moises, tan-awa, gihimo ko ikaw ingon nga Dios ngadto kang Faraon, o si Aaron nga imong igsuon mamao ang imong manalagna. 2. Magsulti ka sa tanan nga mga butang nga akong igasugo kanimo, og si Aaron nga imong igsuon magasulti kang Faraon, aron siya motugot sa mga anak sa Israel sa pagpalakaw gikan sa iyang yuta. 3. Og pagahion ko ang kasing-kasing ni Faraon, og pagapadaghanon ko sa yuta sa Ehipto ang akong mga ilhanan ug ang akong mga kahibulungan. 4. Apan si Faraon dili magapatalinghog kaninyo, ug igabutang ko ang akong kamot sa ibabaw sa Ehipto, ug pagakuhaon ko ang akong mga panon, ang akong katawhan, ang mga anak sa Israel gikan sa yuta sa Ehipto, pinaagi sa dagkong mga paghukom. 5. Ug manghibalo ang mga Ehiptohanon nga ako mao si Jehovah, sa diha nga pagatuy-uron ko ang akong kamot sa ibabaw sa Ehipto, ug pagkakuhaon ko ang mga anak sa Israel sa taliwala nila. 6. Ug kini gibuhat ni Moises ug ni Aaron, ingon sa gisugo ni Jehovah kanila, mao usab ang gibuhat nila. 7. Ug may panuigon si Moises nga kawaluan ka tuig, ug si Aaron may panuigon nga kawaluan ug 3 ka tuig, ug misulti sila kang Faraon. 8. Ug si Jehovah misulti kang Moises ug kang Aaron nga nagaingon. 9. Sa diha nga magasulti si Faraon kaninyo nga magaingon, magpakita kamo og kahibulungan alang kaninyo, unya magaingon ikaw kang Aaron, kuha ang imong sungkod ug ibalibag sa atubangan ni Faraon aron kini mahimo nga bitin. 10. Ug si Moises ug si Aaron miadto kang Faraon, ug kini gibuhat nila ingon sa gisugo ni Jehovah, ug gibalibag ni Aaron ang iyang sungkod sa atubangan ni Faraon ug sa iyang mga alagad, ug kini nahimo nga bitin. 11. Unya nagpatawag usab si Faraon sa mga kinaadman ug sa mga salamangkero, ug sila usab ang mga mago sa Ehipto nagbuhat sa maong nga paagi sa ilang mga buhat nga malamaton. 12. Kay sila misalibay ang tagsa-tagsa sa iyang sungkod, ug nahimo usab sila nga mga bitin, apan ang sungkod ni Aaron misulbad sa mga sungkod nila. 13. Ug ang kasing-kasing ni Faraon migahi, ug siya wala magapatalinghog kanila, ingon sa gisulti ni Jehovah. 14. Ug si Jehovah miingon kang Moises, ang kasing-kasing ni Faraon migahi, nagdumili siya sa pagpalakaw sa katawhan. 15. Umadto ka kang Faraon sa buntag, ani akaron siya mulakaw ngadto sa tubig, ug ikaw magatindog sa daplin sa suba sa pagsugat kaniya, ug ang sungkod nga nahimong bitin pagabitbiton mo sa imong kamot. 16. Ug ingnon mo siya, si Jehovah ang Dios sa mga Hebrohanon, nagsugo ka nako ug nganhi kanimo nga nagaingon, tuguti sa pagpalakaw ang akong katawhan aron sila makaalagad kanako sa kamingawan, ug ani akaron ikaw wala pa gihapon magpatalinghog. 17. Mao kini ang giingon ni Jehovah, niini makaila ikaw nga ako mao si Jehovah, ani akaron pagabunalan ko sa sungkod ania sa akong kamot ang mga tubig nga anaa sa suba, ug sila mahimo nga dugo. 18. Ug ang mga isda nga anaa sa suba mga matay, ug mabaho ang suba, ug pagaludon ang mga Ehiptohanon sa pag-inom sa tubig gikan sa suba. 19.
ug si Jehova miingon kang Moises, ingna siya Aaron, kupti ang imong sungkod, ug ituyod ang imong kamot sa ibabaw sa mga tubig sa Ehipto, sa ibabaw sa ilang mga suba, sa ibabaw sa ilang mga sapa, ug sa ibabaw sa ilang kadanawan, ug sa ibabaw sa tanan nilang mga tunggo sa tubig, aron mahimo sila nga dugo. Ug unya adunay dugo sa tibuok nga kayutaan sa Ehipto, bisan sa mga tagayan nga kahoy ug bisan sa mga tagayan nga bato. 20. Ug si Moises o si Aaron nagbuhat niini ingon sa gisugo ni Jehova, ug mibakyaw siya sa sungkod ug mibunal sa mga tubig nga diha sa suba sa atubangan ni Faraon ug sa atubangan sa iyang mga alagad, ug ang tanan nga mga tubig nga diha sa suba nahimo nga dugo. 21. Ug ang mga isda nga diha sa suba nangamatay, ug ang suba naglangog, ug ang mga Ehiptohanon wala makainom sa tubig nga gikan niini, ug ang dugo milukop sa tibuok nga yuta sa Ehipto. 22. Ug ang mga mago sa Ehipto mibuhat sa mao nga pamaagi sa ilang mga lamat, ug ang kasing-kasing ni Faraon migahi, ug siya wala magapatalinghog kanila ingon sa gisulti ni Jehova. 23. Ug si Faraon mibalik ug mipauli sa iyang balay, wala ngani numbaling niini sa iyang kasing-kasing. 24. Ug ang tanang Ehiptohanon mikalot sa tubig duol sa suba nga pagaimnon, kay sila wala makahimo sa pag-inom sa tubig sa suba. 25. Ug natapos ang 7 ka adlaw sa human hampakan ni Jehova ang suba,